Dugang 5 ka mga bagong konfirmadong kakaso sa COVID-19 ang natala sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan may konsiderar paglugway sa enhanced community quarantine sa maong Dakbayan. Si Luan Mirondina sa report. Upat sa nagpositibo sa COVID-19, mga kawani sa City Hall nga mo'y gitahasan sa relief operations mga babay. Samtang ang laing usa ka babay usab silingan sa COVID positive patient. Gidisinfect na gahapon ang gi-lockdown nga mga panimay ug ubang kasikbit nga mga panimay sa Barangay Look, Gunob, Marigondon ug Babag. Muna'y kuyaw karon kaya mga pasyente nato asymptomatic pasabot na ana diri ang virus na ana sa atong tukaran munang kuyaw siya kay di na ta kasiguro kung kinsa ang way virus makasiguro lang ta kung human ka gid. Gusto man si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga makapahigayon og mass testing apan miangkon nga nahurot na ang testing kit sa DOH sa pagkuha og swab samples sa tanang mga kawani sa CSWD, BMO ug mga department head sa City Hall nga may close contact sa unang konpirmadong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mangayo karon og pagtugot ang mayor sa DOH aron makagamit og rapid test kits alang na sa mass testing. Sa pikas bahin, gikonsiderar usab sa mayor ang posibleng pag-extend sa enhanced community quarantine sa Dakbayan. Apan iyang giangkon nga walay igong gahin ang Dakbayan kun mulanat pa sa taas nga panahon ang enhanced community quarantine. Gitinguha karon sa mayor nga mapaspasan ang pagpahigayon sa mass testing aron usab daling ma-isolate katong mga konfirmadong kaso sa COVID-19 ug ma-concentrate lang sa pipila ka mga barangay ang pag-lockdown aron usab dili nguni ana kadako ang epekto sa ekonomiya sa Dakbayan. Probably my ECQ will be open, no? Di ko kahatag o specific date, no? As further notice na lang atong ang pag-abatot. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Besda.